Gikalipay sa Davao City Police nga hapsay og malinawon ang pagpahigayon sa bandadasig ug parada sa Pasko sa syudad kagahapon Disyembre 7, 2025. Base sa monitoring ug assessment sa DCPO sa Ruas Avenue ug San Pedro Square, walay natalang kasamok o bisan unsang insidente ang kapulisan. Matod ni Police Captain Hazel Caballero Tuwazon, ang spokesperson sa DCPO, nakatabang ang kooperasyon sa mga Davaoenyo aron magmalampuson ang bandadasig ug parada sa Pasko. Nahuman nga peaceful o successful ang natuang nga city director nga mo isa na agyo makita nato on the ground nga nag-monitor sa tarang nga activity for the Pasko Fiesta para po ang ato ang mga TV personnel aside sa tarang activities na makita po nato ang pagpaningkamot nila para sa safety o security sa tanan nga nasa sulod sa mga venues. Ang bandadasig ug parada sa Pasko pipila lang sa mga aktibidad nga kabahin sa Pasko Fiesta sa Davao City karong holiday season. Gisugdan ang aktibidad alas 3 sa hapon ug natapos pasado alas 7 na sa gabi. Sa gipagawas nga kalendaryo sa mga aktibidad sa City Tourism Operations Office, daghan pa ang nakahanay nga mga kalingawan alang sa tinuig nga Pasko Fiesta sa Davao. Magilauman sab nga dagsangon sa mga Davaoenyo ingon man sa mga bisita gikan sa kasabit nga mga lugar. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.